Hindi ano. Ginadaot ka na. Timur anak mo. Daot. Tanaw ra gud. Hindi. Kana magumangamang daot man gud. Bisag sa tan-aw lang nila. Oo, na. Mo ni lisod. Oo. Wala ka gikuan pero na sila yung mga lalang na Oo, magani. magpakpa ka. Oo, mga ba. Lagyong kay ba? Then, kain na pa. Kaya kay na ba ko? Sa. Ayaw kay na ko ng mga dubok. Mga grabe yung gidaot yo. Daot sila no. Mo di man ito tanaw lang ko. Hindi kakalayan sa Ginoo, maayo na akong tiin. Ayun. Ano oy man permanente Ginoo? Ojod. Alo, Ojod, wala ko kay gibuhat ng pamalain. Maayo man ka sa isip ka tao na to. May kay na-interesar ka no. Oh, interesado tayo pagtanaw na ako. Di tanaw sa nimo, daghang mo kito mga kuan. Ayo. Daghang pasahon no? Oh. Bahala ko ako'y kauban ko. Ako ang isa. Magdan-up jud kay YouTube. Tapi, tanaw man ko gabi eh. Sabi, Naman po, kurang naman kay customer gabi no. Gabi. alam na kay live pa ng live. Karon man gyud live. Kanang Facebook live ba karon? Oh, Facebook Live. Gabi kay YouTube. Kung man ako na, kulit ng tulay, ako ko nag-upload. Ah. Magkapaayo dahil ka ng mga ginagaot mo dyan. Pero naman. Naghala eh. Kaya magluya, nga bro di kasabot. Gusto ko siya nalit tambal. Kung bana, tawon. Ha? Kung bana ba? Oh. Naghinahinay sa kamay niya. Sige sa kaluya. Eh. Sa kulay trabaho. Magluya, ano ba? Kasabot eh. Inang kapag tambal. Ano? Oh, kanang iya, mag-vitamins pag-ani. Wala gihapon. Ano lahit mo? Ikaw po siya. Mao ni kanay, mao ganun siya kasagaran. Naghinahinay sa kamay. Kapon. Ano naman ko? Oh, ako may grabe ito matulog. Ay, bato na ko yung bata. Ang bato. Ayaw, kinapa naman natin. Sudlag di ko na to. Oh, Di mo na to. Sudlag mo espiritu. Diwata. sagot pa nga rin ko kay Buti. Uyaw, espiritu. Pasulog. Manang kuyaw. Albaw ka na, dughan mo na ba? Di matabang, di mo na mapahawa. Matajog ka. Sudla. Ada sa hospital, awa agad kaabot. Hindi man naman kayo sa kita. Bisa man ganay ka ng gidaot, di man ako Ah, kayo wala sa kita. Bayad lang ka. Kaya lang yung kwartaan na. Ano nga, di kang bayad no? Bayad pa doon ka na. Hindi tambalan man ka. Parang man ka. Yato ko kang doktor. Hindi ako maayo. Basag ka ng... Gawas na lang. Ay, wa pa man ka maayo. Di po ka magawas, dako po kay bayad. Maliko na ko ka. Marat abot, no? Anong gidaot ka? Wala na yung wala na yung tambal sa kuwan. Kita. Paggawa sa dyan na, mga kuan. Pares ani. Mga nang balay. Mga binisaya. Ay, nung sa hospital, asa na makuha na. Mauro tayong dyan kong kwarta. Problema tao sa pagbayad, no? Ako mag-billing. Ay! Mahal pa ka. Magkautang ka sa kuan, mga tao nga may kwarta. Di ba doon paggawa surong, di ka makabayad. Dito ko kuwan. Ay, kayo, dagang kibalas eh. Ano po? Ano ni siya mga kuwan? Mangaw, dapat mangaw sa balas. Ito yung balas. Kabantay ka, hait-hait, oh. Di ba mag-hait siya? May balas? Saka na ano lang. Muna siya ang kuwan, mga nainakuan sa mga ba, murabag ka na bang nainggit, na silos, ano ba? Muna siya, na malain, maglawas. Pero ang nakuan siya matiguang. Duwang ha.
Gamay. Kamay ang lawas. Gamay mo siya. Pero bantay ka sa gamot. Di ba ni Haet? Hait. Oo, magawas eh. Dapat magagawas na siya. Kasi hindi mo ka maayuan eh. Nara sa sulod. Magawas na siya kasi mainit akong kamot. Bantay ka sa gamot, init na kayo. Pero magawas eh. Balas. Balas na siya. Wala hindi maayo. Ay, Diyos ko. Ang ginoo na lang bahala mo baros mo na niya. Huwag mo kagbuhat nga. Kuan. Hindi di maayo. Yung damay ko, bisang wak kay Sala. Naman ko ibang kuan lang to. Nainggit lang sa... Anak, Jod. Kung inggit mo man ako, di ko dato. O, Jod. Ako pre na to. Ingit ka. Ito, nainggit ka itong mga dato. Ito, nagkanda sa dato mo. Kuan. Ingit. Hindi naman ka nato nga. Muna-muna kay nato na yun. Kung naalam po siya kikuanan, no? Napos siya kisilusan, at saka Siguro, basit. isang kamay ko, namag yung magsilos, silos kay suo, no? Jod. Silos ka na igagaw, no? Mana, good? Nang dili parehas, ano ba? Dili parehas ang regalo, di parehas ang hatag. Luod. Luak siya, may dagan ito ya, ha? Ano, buhatag ka parehas, ha? Pero okay ra nga imong pamilya kay di mo kakain da utog. Pero di kang kumpiyansa. Pangkain dito ka mo. Mas nalindot, di kang kumpiyansa. Kabalo ta ko ba pagtiguan. Hmm? Kabalo pa lang ko sa pangalan niya. Ta. Kita mo kung anak. Wagi naman sa inyo, ha? Ano sa yung balay na kural? Wala. Balay kural? Wala ko na. Balay kural. Open yung balay? Okay. Open? Masulan dito? Oh, masud lang pero siguro na may pagtakan. Okay na. Magdugay na tuig na kung tiil ba. Siguro ko kanto sa akin. Makalugar ka, sa kasimana, balikan tani ha? Oh. Makalugar lang ka, no? Oh. May time lang ka. 7 days lang. 7 days. Kung saan adlaw ron, dapat maupod kang adlaw mo mga usban. Martes. Etan Martes ron. Martes po ka dapat usban. Makalugar lang ka. Kung makasabay ba nimo imong ugangan, ano ba? Okay, kulit ko ang pagkakaman ko. Imong bahan ba? Nag-chat lang ka sa kuan mga daily Domingo, ano ba? Domingo, Lunes. Basta Martes. So, Pa-schedule ko ba, Martes, anak ba? Kung makalugar, importante yung walang lawas na to, kaya lisod ko na kayo pamati. gusto nang guna na ito, aksyonan ba ka ng grabe na. Unahin na. Naputin na niya doon sa kuwa, tagat. Masakit. Dahil kung tinambala, tulog sa bak. Ang sabak, Kuan siya. Lagi, kuan siya, kananasot ka, nakalaban. Kung sa tindahan, nakataw niyang katbang, mga ito siya dito. No? Kuan ka lang na ay, ikas mo rin ko na. wala kayo. Naasa pero wala kayo. Kanyang, kuan Hindi, dito. dahil ko rin ko na. Kagkan siya, oh. Oh. Pinadaot siya. Di, kuan siya, gato siya laing ng balay. Naman po daw diya sa Ayos padara. siya, ay. Sa padara daw. Ya, ayaw din. Uy, kung sa manin, inggit manin, sa negosyo di ay. Naman po sa padara daw. Layo man po kayo. Kuan naman ganang yan, nakang makapoy ka, lain mo lawas. Ang ganyan nga po.
Gabi ka kasabot baka po hindi kaayo eh. Usahay, murag ko kabangon. Huwag lang ikatulog. Dili ka nang usahay ako dili ko kabangon kay kanang akong likod murag bukat akong lawas sakit pa jud. Hindi ko lawas. Pag di ko ka ginawa ba? Ayaw naman karon. Unta, parayan sa ginamaayo ko. Ayaw eh nong. Ayaw ginagawa ko sa Japan ya ani dire. Kita man ako to sa imong puser. Kita gano. Oh, Taga-kuan, taga Amerikano. Australia. Amerikano. Bilit ka sa kuhay. Hindi na Pinoy, no? Wala man na ditsera. Na, massage. Massage lang pero kanang mga tambal-tambal. Tambal. Hospital. Sabi nga ko ako niya ko ang piir ba ng ayos ko. Ay, so kawag itlog manok, ha? Oh. Na magloob, balot, anak kita mga nganak, ha? Gulay lang. Namubos, dili pwede sir. Oo. At mga beans. Oh. Sa ito kamay. Oh. Adadagan sila magmama, ma'am. Pero taga Colombia no siya. Abot na siya diha kay nayamban na. Luyangon tanan nila ba? Luyang, kapoy na. Katong unang magkuha sa punta sa punta kay plaan man ni. Nya, Ang ano yung unang nagkuha sa kuha, di man ko saya. ako nagkuha. Kanang kuan ba kanang asawa. Nya, Di man ko saya. ito na kukuha na siya no. Minyo no. Kung napunta ko na tigulang kung pinikanan lang. Oh, wala. Oh. Ang Dili man ko sa Ibuyap? Ibuyap. di ka ganahan na to. Dili ibalik ni Papa ang kuan sa vlog. Kasi mo siguro nagdarot. Wala sila kaliwat nga. Ano eh. Sila yung mga ko, mga katong lalaki naman ito yung kuan. Kaya ang sawa sa yung bayan kay Tibuli. Ang sawa sa yung kuan na kuan. Oh. Tibuli. Kabalugay ka ng mga Tibuli. Tapos mga kuwan-kuwan. So na sila mga kuan. Ada mga kuan anak nila. Ang daot. Di bangon ta ma'am. Ay pagbasa karon ha. Oh.
Oo. Ya karon ng ugma, di sa tamaligo ha. Ugma pwede na ka magbasa. Ay lang Hindi dito. magmasa lang. Karon di ka pwede ha magbasa. Hindi na. Kani, kalit siguro yung ang ugat siguro ni. Pamusog na na. Ilang kapag mga Daghan kay diha mamarang ngayon. Gidaot ka? usok na no. Usok ni karayom na ba? Pili sakit, naon? Dili. Sila po lang yung nag-itaplan man ako tubig. Ako naman yung taklan dito. Ano ganit mo na, Para mausara ang kitihon ba? ganit siya na nagsingit siya na ikaw, biyak mo yung dat siya, sitap ko sa ka. Salamat! Sakit ang siya. Manambalay man dito si ma'am. Nanggalay siya. Manguana yun siya. Mamarangay. Lambot. Atog yun siya, katong ni Agi sa inyuhan, itanaw siya mo, manguana ito siya. Ano ito nagdaot? Dili po siya yung daot. Labot lang, dito lang ito sa labot. Dami po siya dapon ba? Sa kapo. So, doon rin po siya biya. Dito rin yung tapita, dito doon siya yung balay. Taga dito po. Dito rin. Nadako biya po ng lugar, ano? Oh. Barangay ko na. Tagan ka na diha ba, no? Manam po taga bukid ka ay mga taga sityo. Babae ni sa tiguwang. Gamay. Sa inyong kaliwat, wala. Wala.
gamit sa dagom sir. Ganun, itusok mo ni. Ano? Ano ko sara ba kung ginahon-hon ako ampay gibuhat nga di maayo. Kadugay na ako diha, 12 years na ako diha sa ano. Yan naman, mamain na ka. Jesus, na Salamat, ayun na. It just that much. That, kung makalugar ka, 7 days lang. 7 days lang balik ko diri. Kung makalugar lang. Ah.